Ay! Ay! Ayaw bang? Ayaw. Ayaw, nagkabayalo pag itaw. Di mo sa pa akong ingon. Kaputo, kaputin daw. Dinaw tong ingon nga mga ligo sa dito. Sama-sama. Wala na ambak. Atad na rin kung disinisi na butali ba? Matarong tagpatan. Gwapo kayong view. Abot lagi tarong, abot lagi tarong. Abot na kong tarong tagpatan na rin. Okay, go. Balik na. Atar kay mga sure lagi ni. Sure lagi ni, mano ni. Dito na tap no? Oo. Sa pag ni tinaw, wato ni go. Ay, mo na ni. This is it. Wala akong sakit ba? Wala! Sada ka yung tubig, murag ikaw. Okay, nara, tinaw tayo. Yes, man. This is Jano. I dedicate this song to my home province. Bukidnon. Tubig. Bukidnon. Kana siya, mura, imong tanawon, mura lag. Mabaw, pero lalom na siya guys. Diba? Mugo kayo ba? Kanan. Bukidnon. Nara mga bugoy yun. Bugoy. Kila? 2 kilos na. Mga igsoon kay magtapok na dito. Ang duha ka syudad ug ang 20 ka munisipyo. Imbitado ang tanan bisan pa man ug mga dayo. Kaamulan festival, reunion sa mga tribo. 7 tribes ang nagmugna aning among lalawigan. Kalipay pa naghiung sa makita sa kaamulan. Talaan di kigaonon Bukidnon ug umayanon. Matig salog manubo ug ang tikwahanon. Sila ang nagrepresenta sa ating Kinakakuha na sila og dahon. gasa baga nga lasang sa mga habog nga kabukiran. Mga awit sa langgamang musika sa kalasangan. Halapad nga kapatagan nga puno sa pananom. Bisag wala midagat diri na ay suba nga lawong. Bukidnon ikaw nagtaganas among panginahanglan. Pasalamat pahalipay amua kang awitan. Bukidnon, ikaw ang akong yutang na tawhan. Ikaw ang akong pinuyanan. Ipangkakamura o binikanan. Ay! Ito! Nagbantay na! Pap! Ikaw ang among nakalan sulod sa mga katuligan. Mulang yaw man ikaw gihapon lang ang mulian. Valencia malay balay baungon kabanglasan. Damulog malibog lang ang kanis katingilan. Ipasugong kalilangan kibawi o kitaw-taw. Tatapan kisulibo na maramag o sumilaw. Manulog pangantukan San Fernando. Mauna among lugar sa pitong katribo. Lain-laik patakaran, lain-lain ang prinsipyo. Magpuyo nga malinaw, mao ang among motibo. Wala kay ikabala ka kay kami magigalaon. Naakas maayong kamot kung naakas sa Bukidnon. Kumplito sa mga putas kung tanong ug lagot mo. Naapoy Stop! kapatutuyo mo at tutas kakahuyan. Mangita taog dugos. Kabugnaw ba sa hangin sa uyag lang igapos. Gusto pa kang malingaw na ay daghang kasuroyan. Kung gusto ka og adventure, amua kang kuyugan. Jong killing ko. Ah. Ikaw ang akong yutang na tawhan. Ikaw ang akong pinuyanan. Yay! Naluto na ang amo. Ikaw ang among kuyanan sulod sa mga katuwigan. Kulang yaw man ikaw gihapon ang among ulian. Ubani kun ninyo bay akong libuton ang bukid no. Languyon ang mga tubig ang mga bukid sa kaon. We partake this Lord Jesus in Jesus' name we pray. Ano pre ambak? Wala, isa! Nabilin isa ba? Nabilin! Oh, nabilin isa! Nawa si insect! Nabilin! Oh! Nawa rin! Bahala ka rin. Bahala siya.